Hello everybody! Welcome to YouTube's Greatest Bisaya Show. So karong adlaw magbuhat tao ganang Trying Not to Laugh Challenge Bisaya Edition kay Bisaya man yung host karon. Karon nga segment atong tawagon. Kung mukatawa ka, pildi ka. Kay kung mukatawa ko ani ha? Disgraceful kay ko, disgraceful. Dili ko class nga tawo. Sa ko gamay kalipay? Ha? Mo yung pagtuso ko gamay ko kalipay. Di ko mukatawa sa mga video nga katawanan. Kaya mukatawa na ko dapat sa mga jokes nga worthy. Dapat i-bless pa sa papa ni Thor para ma-worthy. Ingana ko dapat mukatawa. Dito ko sa mga worthy nga jokes. Kaya kung mukatawa ko ani, disgraceful. Sugdan na na to ang kung mukatawa ka, pilde ka. Dapat di ko mukatawa ni kay dapat worthy kong mahimog class nga tawo. Wa ko ning katawa. Sugdan na nato ni aning first video na to. Ano wala man dyan may kalay nga na ako man inyong gamiton magkuha sa inyong kugmo. Unsa dito ninyo sa kuha? Huy tudlo man ko. Pasamot magtudlo ra ko. Mga direksyon, kung asa mo hunong, kung asa mo adto. Ana lang dili kitigwag kugmo. Ginawa man ang inyo. Kamo mo kag kugmo ninyo. Wa ko ning katawa. Okay, wala nang reklamo si Tiil. Ako gareklamo na ko kay ako pa'y ginakuha sa atuli. Pati mag-ilo ako lang gihapon. Yaga na inyo abusan ko. Na. Ay. So, punta mo ron. Wa ko ning katawa. Moving on. Wa sa ko expect ato nga yang last nga video eh. Mami mo ni siya, mami giray. Unya ni mo pag sa pagsuntik, pagsupak, chup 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 chup, pagsupak, chup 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 chup, pagsupak, chup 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 chup, baho, duga. Moving on. PLDT! Ano na? Yung internet namin ang bagal! PLDT! Yung internet namin! 1 Mbps daw! Ano? Gigil na ako, PLDT! Gusto ko na mag-Facebook! PLDT, gigil na ako! PLDT! Patay sa buwan kayo. Gigil na ako, PLDT! PLDT ang internet, inoy sa gayo! Pakusgan ninyo ang internet na mo, oy! Maglang tao ka, pakusgan paggamay, oy! Uliyog lang. Kuhan nyo ito ng hashtag relatable ito siya. Hashtag relatable kayo, eh. Halos kita tanan kinakaagi mo gini itong kasakit, no? Sa PLDT. Muna PLDT! Kusgan paggamay, oy! Pag tumingin ka, may 2.5 ka. 3,000. 3,500. 4. 4,500. 5,000. Baby, pag tumingin ka, may PhilHealth ka. Baby, ano po kinanglan mo, ma? Ate. Ano kinanglan mo, babe? Uguya, ate. Baby, bag tumingin ka, may PhilHealth ka. Ug maura to sa kong adlaw sa inyong pananaon sa man napili ko, di ba? Wala. Atagi bugo ninyo mga video nga katawanan be kay murag di man to katawanan. Dili to worthy sa akong katawa. Bago na ko ni end yung video. Na ako i-call sa inyo. Adjot lang. Buy my merch 404 404. Buy my merch. Kada nay mo palit og merch, nay isa ka Glenn nga makakaon. Save a life. Buy my merch. Okay? Mga to karon segment. Kung makatawa ka, pildi ka. Wa jud ko ning katawa. Katagi ko yung video nga katawanan be. Send sa akong FB, chat ta. O ganang kuan day September 5 ni karon. Happy birthday sa akong uyab day. I love you. Wow! O kato mo na to. Like kung ganahan mo. Nako. Love kung subscribe mo. See you soon. Bye-bye.